na sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Medusa, Ikaw gyud lagi. Ni akasabdi ay diniharing Aqualos. Anaa sa sud si Ibria. Doble ang akong igo. Unsa? Gikan ko sa nahimutangan ni Chokol. Ug akong nahibaw-an sa sikretong kaban. Nga naa diha nahimutang ang dugay ko nang gipangita. Ang akong gamhanang trabong ko. Aw! Kung mao ka na, makuha mo ang imong trabong ko. Umadako na di ay karon si Ibria. Madako na si Ibria sa balagtig eh! Patay ka daw! Ala, ay, uy, midungoy! Ang mga mata ni Medusa! Uy, ang ay! Nano ka, Medusa? Doon ako'y namatikdan. Ang, ang sa'yo mo Unsa imong namatikdan! namatikdan, ha? Ang sa'yo namatikdan ni mo! Medusa! Ay! Ano lang yun ha? Ayaw lang yun ang tutok na mo! Kay tingali, magupog may kalit dire! Unsa may gahinungdan, Medusa, ha? Gusto ko na gud untang maangko ng akong bililhong trabong ko. Sss! Gusto na kong makakita nini! Gusto ko na kining duaan. Gimingaw na kay ko sa akong trabong ko. Sss! Medusa! Ako lang! Ako lang ingon! Aw, sige. Gimingaw ka naman ka sa imong trabong ko. Kuha, ana. Sudla na ang maong bay. Ingay! Unsa pa may imong gipaabot? Gimingaw ka mga sa imong tabong ko! Kuha ano? Sudlan na! Maumbay! Unsa pa ba imong gipabot? Ha? Sunod-sunod! Ay! Ay! Sagpan na sad ko ay! Ayaw pagsunod-sunod! Natatigo ka? Medusa, Natatigo ka? sige. Kuha na ang imong trabong ko. Aron na, magamit mo kini ni Ibria. Natatigo ka? Dili magamit ang gahom ni Ibria. Kung ana ang manggad ang akong trabong ko diha sa panimay ni Adtong Losyo. Ako lang is! Maayo kay naghisgot ka atong Lucio. Natatigo ka? Traidor nga Lucio. Luto? Nagtuo ko. Nga dapig siya nako. Natatigo ka? Managsama sila si Elastica. Mga litob nga dako. Las! Las! Hilom, hilom. Las! Ah. Hilom, wasay. Ay, ay, ay. Ay, lisamot og kalisod paglakaw ko na tungod nimo. Ah. Ay, lisod ilakang sa akong mga tiil. Lisod, ah. Ah, bugat Lisod. na kayo. Parehas bitaw ta! Ay, ay. Wasay ko ko! Ako rin wasay nga bato! Ay! Ang amag, dili ka mabugatan, Los! Nga katunga si mo lawas, bato man! Og ang imo mga bugton, bato na sad! Ay, Ginoo! Nabato man mi Ginoo! Nga naman eh! Ha? May gani kay hayag na palimot! Di na ngit-ngit! Kay, yeah, da, di na gid ka kagunit og og oh, sa so so parehas na talos. Eh, ikaw Oo, sa sa so. wasay. Ay, oo, Ikaw sa sa so. wasay. Ay. Ang imong o. Oh, Oo. Wa na ko kakita sa imong buhok. Akong o sa so. Oh, dili, ang imong yung o. Ay, binuang ka di alas. Los. Ay, lagi nag nag daghan lagi mabastos. Ay, ano nga naman. Ay, kalabong na akong buhok. Los! Nitobo pag-ayo ang akong buhok sa diyang pila ka buwan nga gibiyaan kong inday irang. Niadto man siya sa syudad. Labong na niya, ay, Los! Los! Unsay, unsay labong ha? Nga bato naman lang ng imong buhok. Usa! Nadi buhok ba to? Na, imo. Pagtarong. Ay! Pagtarong diha, Los! Ah, wa ko Ginoo! wa ko magbinuang oy. Ginoo, nagisulting Los yo, Ginoo! Tumag ako, Ginoo! Ayaw lagi pa- Bugat, bugat man. Umar magduna ko'y gilok do. Ngano man eh? Amaw ka man ka ha? Di ka mo tuwala tanawa. Unsa? Sa tanawon. Ang imong o amaw. Unsa na kapag tanaw ko mo? Nabuang ka na, Los. Ah, uy. Ikay amaw. Pataka ka na gyawit. Ay, di ko magtagad. Ah, buwisit, buwisit! Malangay ko nimong samot. Malangay ko. Sa man ako pagtanaw niya kung o. Ibalhin ko na akong mata. Ah, bahala ka na. Ibalhin ko na akong mata. Ah, ibalhin na imong mata dito sa kahoy. Tuntuha ka. Ayo, Los, Los. Ah, oh, ayaw lagi daghan na kimabastos. Ah, kinahanglan mo moabot dayon ko sa bahay aron matambalan ko dayon kining akong kahimtang. Ah, sige. Aron di ko mahimong hingpit nga bato. Di, Husto. di na- Husto. Usa, di na lago mo. Sangpit og gaduha ka. Los, oy. O, usa na lang pero kada sangpit mo muhikap lang ko ani. Ah, kini. Unsay husto, Los? Ah, ayaw, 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 ayaw. Unsay husto? Ah, tonto. Ah, ni inat pangkilay sa padong sa taas. Wa padong sa boss. Padong sa taas. Oh. Padong sa taas, Ginoo. Ginoo, ang Nganong karon pa man ko makahuna-huna. nabuang. Ah, tawgon ko ang mga higala kong mga kalag. Buang magkagamay, Los. Kinahanglang matawag ko sila. Sige, tawag ka! Tawag ka dayon, aron tabangan ka! Wa kay labot. Kaaway ta. Ah! Ha, let me see! Naog ni mo ba kasi? Ah, gago, gago. Halit mi sinaw. Ay, mag-orasyon ko, mag-orasyon ko. Amaw, amaw. Mag-orasyon ko. Ah, adi ko mutubay. Aminaw, kay mag-orasyon ko ha. Ah, ako'y mag-orasyon. Ako, orasyon ko sa... Misereritum Sa? ad totorium Sa, sa. Jum rigna Unsa? viridium. Uy! Unsa ron? Unsa ron, Ginoo? Ah, Ginoo, unsa ron? Katawa lang! Yan na sila. Tama, mangkagamay. Ah, hala! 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 18 ka, hala! Hala! Ay, kakita ko ba kalagi nagpaingon nini? Nagluto sa hangin! Hala! Hala! Bye-bye, Wasay. Ah, ay. Bye-bye. Oy! Oy! Di ko palabot ini! Di ko palabot ini! Ah! Ay, unsa man nun, ay? Tinuog ko, unsa naman ni ay? Ay, Ingon sa gasigig, baka ang lawas sa bitin dinhi sa bay. ay, ay, unsa man ni? Ingon sa gasolindero na ang bahay ni Lucio. Suwayan ko sa... Suwayan ko sa... Duot importanhan! Ay. Mugulit lang yun lagbayo sa mga ligong dapat tining mong bay! Gulit lang yun mo! Ay, tinuog ko, Suway ko sa pag... ay, naunsa Pag ako naman ang ni? Basin pag may balik na nga akong gahom. Tanaw na tiking kung sa gibuhat ni Medusa. Sige, Medusa! Bungkaga ka ng maong bay! Aron kung mugawas si Naura, dagiton ko na siya. Makuha ko na si Laura! Dili man siya magagamit sa iyang gahom. Sige! Sige pa, Medusa! Guba ka ng maong bay! Aron mo alibwag silang tanan! Mukatawa kog maayo. Mukatawa kog maayo. Nilampos ko sa pagtawag kanimo higala kong kalag. Ug gada kapag daghang mga kauban. Ug ni napurma kamong kusog nga hangin ug inyo kong gidapaingon sa ibabaw. Sige! Dad ako ninyo sa nahimutangan sa trabong ko karon dayon! Ito man sila sa akong mando. Buutan kining mga kalaga. Kaluoy ni Wasay. Nahibilin in town. Mirisi ni mong wasaya ka. Ikay mirisi, Los! Ay, ay, Los! ay, Ay! Say! Say! Los, los! Ayaw lagi ko na mabastos. Giduha man nimo, Wasay. Nakauban ka na, nakauban lagi ka nako. Oh, wasay ko ko! Nalimod kang wasay ko, do! Nigunit ko sa imong taas nga buhok. Los! Los! Ay, ay, ayaw Wa ka kabantay, los! Los! Ayaw lagi lagi mabastos ay kaduha. Ah, wa ka kabantay, los! Ah, kalangkaton ang imong buhok sa akong pagunit. Ay! Kalangkaton. Traidor man ka, ay. Sa usaon ka, los! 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 Traidor ka! Animal Traidor ka! ka, los! Animal ka! Ikaw ni Malos! Los! Ihog ninyo si Wasay! Asayog! Ihog ninyo si Wasay! Ay na lang! Ay na lang, hog! Oo, ay, la, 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 Ako yung maapil, maapil ko kahog. Ay, ayaw, ayaw. Hog, Ayaw na lang. Sige, hog! Ayaw na lang. Ayaw, ayaw. Ihog! Ano maapil ka, hog? Si Lucio! Ay, ay, ay. Ihog ko! Hala! May nisinggit sa ubos kabahin. Oh, si Medusa ka na nga na sa ubos. Sama! O gisigihan niyang bangga ang akong bay. Hala! Nitakilid na kini. Hala! Animal kang Sige titina pa! ka! Sige! Karon ka! Natin! Laura! Francis James, ang ato anak! Ginoo ko, tabagin kami ay! Ginoo ko, ang ato anak James! Natog na sab siya! Ah, ang akong loob, James! Wala may balik na ko! Unsa man kahinungdan ini? Kinahanglan may buhaton na lang. Aron dito may tumpawak nining iganting bitin nga. Nagsigig bahis sa palibot sa bahay. O gusto mo guba sa bahay. Unsaon man? Kinahanglan magawas ta. Managat ta palayo nining dakong bitin. Unsa? Kitang tanan! Manggawas ta rin samtang wa pa magguba kining bahay ni Lucio. Lipaton ta ang bitin ug managat ta. Sabas Medusa! Kadugay mo niya nakaguba niya na baya! Nagduha-duha lang si Medusa! Guba na ka na baya, Medusa! Ayaw paglangay! Aron makuha mo ang imong trabongko! Ug tangtangan mo sa gahom si Ibria! Ayaw paglangay, Medusa! Laura, asa? Mugawas ko, James! Wa ka musuot ka gani nga manggawas tang tanan aron managan ta palayo niya nang maong bitin. Unya karon mogawas kang ikaw lang? Nagtuo kong sinugo si ni Aqualos. Aron kuhaon ko. Laura, Aron dili mo maangin, James. Kauson ko siya. Og dinhi lang mo sa sud sabay. Kitingalig unsa pay buhaton sa bitin ninyo. dili ay gina mahimo. Dili ka lang uban amo. Mugawas ko. Mugawas ko aron way daotang mahitabo ninyo. Dili ko musugot, Laura. Nagkabati ka ba? Dili ko musugot. Mami Laura, ayaw, ayaw lang pagawas. Ayaw pagawas. Anak! Manago na din sa sud. Francil, dili ko gustong may daotang mahitabo ninyo. Hinungdan mo mugawas ko og isurrender ko ang akong kaugalingon ni anang dakong bitin. Mahal ko kayo kamo si daddy mo, Francil. James. James, ampingi ang atong anak. Oh, Laura. Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!